Pagkaanindot nga sudungon sa lungsod na nagkakatigong sa ngalan sa Eucharistia nagkahiusan sa ngalan sa Eucharistia nagkahiusan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasab kanin. Mga igsoon, aron mahimo kitang takos pagsaulog ni Santos nga misa, magkinusulo na kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan pasayloon ang atong mga sala. Dadalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, aga ka og panalipdi ang imong katawhan, o gihatag kanamo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan, o gampingin kami kanunay diya sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kalimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga pagbangutan. Ang tanang balangay sa Huda sa walay ko kaluoy gigunob sa Ginoo. Gilumpag niya ang mga kuta ug gipakaulawan ang gingharian ug ang mga pangulo niini. Sa yuta naglingkod nga walay tinik ang mga kadaugan sa kadagkuan sa Siyon. Gibubuan nilag bunbon ang ilang ulo ug nagbisti silag sako. Mitikubo sa yuta ang mga dalaga sa Jerusalem. Namula ang akong mga mata sa pagpunay hilak. Naguol ug naluya ang kasing-kasing ko. Kay nalaglag man ang akong katawhan. Mga masuso ug gagmayng katawhan, gagmayng kabataan, gipanguyapan sa kadalanan sa syudad. Nangayo sila sa ilang inahan ug makaon ug mainom. Samtang gipanguyapan sila sama sa mga tawong samdan. Ug nabugtuan sila sa gininhawa diha sa mga bukton sa ilang inahan. Unsa may ikasulti ko kanimo, O Jerusalem. Unsaon ko man paglipay kanimo, nga ingon man kalakpad sa dagat ang imong kadaot, ug walay nag-antos sama kanimo. Kinsa may makatabang kanimo, pulos bakak ang gisulti kanimo sa imong mga propeta. Wala kanila pakit-a sa imong sala, aron mahiagom kagayud sa kadaot. Ipahuna-huna kanila nga wala ka magkinahanglan sa paghinulsol. Sangpita ang Ginoo, O Jerusalem. Pabahaa daw sa suba ang imong mga luha. Adlaw ug gabii. Ayaw pag-undang ug hilak. Bangon sa gabii ug pakitabang sa Ginoo. Ibubo daw tubig ang tanan mong pagbati atubangan sa Ginoo. Dangup kaniya. Linisa ang imong kamot, tungod sa imong kabataan, nga nangaluya na sa kagutom, diha sa kadalanan.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Ngano o Ginoo nga imo man kami nga gisalikway hangtod sa kahangturan. Nganong nahaling ang imong kasuko batok sa karnero sa imong panon. Hinumdumi ang imong panon nga imong gipundukanhi, ang kaliwat nga imong gitubos nga imong kabilin. Sa bukid sa Sion diin ikaw magpuyo. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Idulong ang imong halakang ngadto sa mga ngaguba, ngadto sa tanang kadaot nga nahimo sa kaaway didto sa santuwaryo. Ang imong mga kaaway naninggit nga madaogon didto sa imong alampuanan. Ibabarog nila dito ang mga timaan sa ilang kadaugan. Sama sila sa mga tao nga nagdalag mga wasay, aron iputol sa mga kahoy. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Gigamit ang tigib og martilyo, gilangkat nila ang tanang mga bumbong sa santuwaryo. Gidulita nila ang imong alampuanan, ang dapit diin magpuyo ang imong ngalan. Ilang giguba o gipanamasta-masan. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Tanawa ang imong kasabutan, kay ang mga lungib sa yuta ug ang kapatagan na puno sa kagulian. Hinautunta ang mga mapaubsanon dili mo sibog nga maulawan. Hinautunta nga ang mga nasakit ug ang kabus magadayeg sa imong ngalan. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong Mga kabus. Alleluia, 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 alleluia.
pasalamat kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Kimayaw ni ikaw o Ginoo. Sa pagsulod ni Hesus sa Kapernaum, usa ka opisyal nga Romanhon mitagbo kaniya og nagpakitabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon ug atua sa akong balay naghigda." Dili siya makalihok ug nagantos pag-ayo. Si Hesus miingon, "Moadto ako ug ayohon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang og mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labang mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya. O kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, moari siya. O kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat ug bisan unsa, mubuhat siya." Natingala si Hesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tawo nga mikuyog kaniya, "Sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga bot gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaak ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Apan silang adto unta sa gingharian, itambog nga to sa kangitngit sa gawas, diin maghilak sila ug magkagot ang ilang ngipon." Ug miingon si Hesus sa opisyal, "Pauli sa inyo, mahimo ang imong gituoan." Ug ang sulugoon sa opisyal naayo niadtong taknaa. Unya miadto si Hesus sa balay ni Pedro ug didto nakita niya ang ugangang babae ni Pedro nga naghigda nga gihilantan. Gihikap niya ang kamot sa masakiton ug gihuwasan siya sa hilanat. Ug mibangon siya ug misilbi kaniya. Sa pagkasawong-sawong na gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus ang daghang mga giyawaan. Gipagula ni Hesus ang daotang mga espiritu pinaagi sa pulong lamang o giayo niya ang tanang masakiton. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon ni propeta Isaías, "Siya gayud maoy nag-ayo sa atong mga balatian ug mga sakit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang og mamaayo ang akong sulugoon. Ang Bee Gees na sa kanta title words nag-ingon dito, "It's only word, and word is all I have to take your heart away." Mga igsuon, dili kumpiyansaan ang pulong, kay ang pulong adunay gahom. Daghan kanato hangtod karon wala pa mahimutang ilang kasing-kasing tungod na disturbo sila sa pulong nga di maayo ilang nadungog. Napoy uban kanato inspired tungod kay nakadungog sila og pulong nga makapadasig. Ang pulong adunay gahom. Diha sa to Ebanghelyo na imihangyo kang Hesus nga ayohon ang iyang sulugoon. Apan miingon siya, "Ayo lang pag-adto, kay dili ako takos mo padayon kanimo sa among balay. Ipamulong lamang ug mamaayo ang akong sulugoon." Gigamit ta kining maong panghuna-huna og sinultian panahon nga kita padong ng mga lawat. Gipadayag sa to Ebanghelyo mga igsuon nga di lang kay ang pulong adunay gahom, kundili si Hesus mismo ang pulong ang gipasabot nga adunay gahom. Og ang pulong di lang nagpadayag og gahom, ang pulong nagdala usab og kinabuhi, kay ang pulong nga atong gipamalandungan karon walay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, ang atong Ebanghelyo karong adlaw maghagit unta kanato nga di lang kay maminaw ta sa pulong nga ganahan natong paminawon,
Kundili kamao sa tang maminaw sa pulong sa Dios bisan usahay sakit, kay ang pulong sa Ginoo wa man magapas aron lingawon ang atong dunggan, kundili aron kita makabaton og pagkamahinusulon og kausaban. Amen. Palihog manindog. Uban ang ligong pagtuo sama sa kapitan sa Romanhong kasundaluhan, munangop kita sa atong Ginoong Hesukristo ug mag-ampo alang sa mga panginahanglan sa simbahan ug sa tibuok kalibutan. Moingon kita, Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Ginoo, ibubuk namo ang imong mga panalangin. Nga ang simbahan sa tanang dapit, muisip sa tanang tao nga iyang ginsakpan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubuk namo ang imong mga panalangin. Nga sila nga naa sa atong mga pagamhanan, mutagad sa matag tao, uban ang kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubuk namo ang imong mga panalangin. Nga makakaton kita sa pagsabot ug sa pagdawat kanila, nga lahi og gituhuan, lahi og kaliwatan og kahimtang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubuk namo ang imong mga panalangin. Nga ang mga idaran, mga nag-inusara og masakiton, makadawat sa kahupayan sa Dios nung gugma, diha sa ilang kagulanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubuk namo ang imong mga panalangin. Nga imon tang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, ngang halang don Teobelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubuk namo ang imong mga panalangin. Nga ang atong mihalin nga mga kaigsuonan, madawat na ngadto sa gingharian walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubuk namo ang imong mga panalangin. Amahan sa tanang katawhan, ang imong anak midawat sa pagtuo sa kapitan sa Romanhong kasundaluhan nga mapausanon og masaligong miduol kaniya. Kaymuti kami nining among mga pag-ampo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamangging hatagon, nadawat namo kining among gihalan, ang panugbino nga abot sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao, nahimo silang kalanon sa kalagalang kanahamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong mga halad og sakripisyo dawaton sa amahan, magkakagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang halad, alang usab sa kapuslanan sa tibok ng santos kasimbahan. O Ginoo, dawatang among halad, kining sakripisyo sa kadait, maghindo unta kanamo sa unahuna og sa kasing-kasing, og maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit
Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dinhi mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha si sa pan, mipasalamat kanimo Amahan, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat pag-usab kanimo Amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo kalang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balikanhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan niningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, sa makaabag nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan, gamit ang pag-ampo gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot,
dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasayloa kami sa among mga sala. Mayon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuluwa-luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man naging harian ang gahumong himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayo tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, kay ikaw buhi og nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato'y ipakita ang timaan sa ato ang panag-iniksuunay. Kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang ayong kalawat kanimo, apay pamulong mo lamang nagmamaya ko. Sama ang gugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giula aron ka maluwas, kalapasan kadautan sa tao gipapas, pasaylo ug gugma ihatag sa Dios. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatiya, kanunay maghari siya. Hinao Ginoo imong pamatihon. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami
sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan, ug dada kami nganha sa kinabuhing walay katapusan nga mo gisaulog nining Eukaristiya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat sa imong kaayo. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat among inahan sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat